barko guys. So mularga daw ni butang sa ilang ticket alas 8:30. Alas 8:30? Pinaka wala sa 8. Pero kinahanglan og magkuan na di around Kadali-dali ganit na. wala na ako kapasalamat ni kuya dito. Ay chata nila. Kaban guys, nangatulog na sila. Kami na rin nagsiga ang mata. Ging surprise ni mama. Wala kabalo si mama daw. So, nanamig guys. Excited na ba na siya kayo muna ako. Pero taas pa kayo pila guys. Lingkod sa amin din. Pero alas 10 na gid hapit na abot. Pero gani guys, pantalan sa Lipunin. Kami sa gawas guys, pahuway sa amin kay Kuan. Kay Kapoy, kay magnaong. Ginhawa sa amin kachut. Bag? Oh. Nak! Kuha na sa sipot-pot Risa kay mo gawas. Risa! Nao mo gawas lagi ni si Inday ga. Kasi ate. Oh. Ate ka dito. Magaling ka. Oy Marlene, anak yun ni si Inday. Yung mga siya ganana sila may booking sa good. Puching ching. Ching. Nakabalo ka sa. Ikaw ay wala kabalo? Ah, wala yun yung dalhan ang si boy. Ma'am sa mawala. Nakabalo na si Risa, mamuli si Gingging. Ay, wako kabalo kay nagpaabot ko sa inyong ipadala. Wala nagihana rin tigula. Nagyod yung tao, mga anak ko, nagyod yung anak. Umiyak din ka. Ang hindi po, tingala po, check na anak sila, ito kinsa kung sila ka. Ang good. Kanang ko sali. Nabalik sa press ni pabaong ka. Namuli na si Gingging, wala data. Sa kagula. Ka. Di magugang mo uyog. Iyak siya kay nakulog ang pamarpel. Parihara taan ni. Naku na lagi ka po. Sa ila siseng. Ayun siya din, mabalo na si Risa, mamuli si Gingging. Wala ko tinuod ka ba ko dai, wala ko. Ang istorya gud kanina dito mo to nangadlawon ko si Sir kay ana mang istorya dito nga. Puching. Pailigong kuno kay sa kay importante kuno kuan ni Risa. Puching. Sunog si sagat. Ang kayo mo ano, ikaw sa mga isa. Puching. Di ba mo Puching. Asa kayo ang likod? Mamuat ko lagi ka. Nagduda ko basin ka na uban dito sa liti. Buban ang takmi. Uy, naay mo vlog na. 47. Ingon day mga unog panihapon. Siya nagbalon wala man lang matumig kuan guys. Para makasave me guys, magdala na lang migluto. Susudan na lang ang paliton. Sa barbecuehan mi paingon. There mo guys. Maraming kaon. Ang bayad kadto nang sa Bit-bit na siya ang bring house. Busog day. kita kong damdamin. Kadaog silang lawas guys kay busog. Hi guys. Welcome to Boulevard. Pero ngit-ngit lagi din yung makita. Amo arang mga naong yung makita. Sa una ba di agi mi garing murag taas man kain ng gani. Tapos lalong gana. Pag mukuha ng tubig. Dari kasagaran guys, daghan mag-walking mabuntag o hapon basta okay ang panahon.
Ako guys, nabot na lang kong dipolog. Wala ko yung vlog. Doon na, bula ba eh. Pwede ka kalagan na ni Mama Zay. Buson. Amen. Ala. Nag-usang duha.